Hello, kamusta? Kera. Palit tawon. Timing nga. Unsay kisaw nga siya, kumusta nyo mga kasing-kasing niya. For today, nibalik na sa ko dito sa Skin 911 kay ganang kumapil sa ilang tawag nga RF facial ba miss? Or radio frequency. So, bali karon amo assist na ako kay si Miss Charlene na nalimot ako. Ikaw, Miss, kailan pa ka na ako, Miss? Yes, sir. Wait, Pinoy class. Ayun, di ka tag-tape eh. Di nag-tape eh. Katong wala pa rin naka-subscribe sa akong YouTube. Wala naka-subscribe sa akong YouTube channel, please subscribe na. Kaya para po ma-notify mo sa akong mga bagong video. So, mga siyaw, start namin. So, mga siyaw, ang unang buhaton, Miss Charlene kay mag-cleansing daw. So, Miss, ano yung mga benefits aning RF sa atong naong? Papaitin sa skin, sir. Papasarin ko. Pwede po niya ka ng mga laylay o tutoy para mag-type. Ilang tutoy, no? Pwede rat? Dili, sir. Dili. Ay, okay. Alam mo, init ba yung RF? Ha? Medyo Init? Okay. Sige. Dili na pwede sa mga tutoy nga siya. Tutoy dyan na sir. Nag-record tutoy dyan. Nasa kayo ayaw karon, Miss? Broken hearted, sir. Magbuhay lang gid. Grabe ka. Magtanan ako ipangutanan. Broken hearted tanan. Mag-ulang gid, sir. Ano man? Unsa mo sa inyong issue sa inyong kuan? Chismis. Walay ko answer time ba busy kay sa Time? sa Asa mo na trabaho yung mga ex dahil? so ko answer sa may taramban sa may tigbaw rapis. Asa? Tigbaw. Tigbaw? May taramban. Okay. Okay, wait time. Tapos siya diba? What if magkinahanglan kaniya ng time man wa siya. Kanang kuan kanang kuan lang ka magbiga ka? Ay, grabe ko Dili. Dili sa sir. Kanang Sila kuan. na problema na sir. Okay. Pwede ka makakuan makashare. Yeah, siya kay daghan na siya ating manunod sir. Ate Manon? Especially sa ilang family. Okay. Breadwinners, yeah? Anong gubuwag man mo? Okay na. Ano kang isabot yung time? Pero kung sir, grabe na sir, sir. Hindi na siya makaya, sir. Pareha na siguro niyo. So bali, kuan di kay kanang paraygon ngay ka? Lagi na anak, sir. Na ako amigo kanang kuan kayo. Kanang pareha mo paraygon clingy kay ba? Murag, labaw ng dating problema, sir. Mag-ngedyo ka kuan, sir. Na ako'y irito nimo. Asa may ganahan mo nga tagason, kanang dadbad, akog lawas, ingana. Pero saktura, sir. Sakto ra? Balag, dili kay siya. Kuan, kakugihan lang. Asa man moreno, pution. Moreno magpili. Asa kugihan mga babae o Ay, kugihan magkuan. Trabaho. Trabaho. Okay. Pag same age lang nimo or maguwang gamay. Okay na sa nubuang gamay. Okay, ako kang i-search na sa Facebook, Myril Mendoza. Tisoy ka na, chinito, basketball player, ingana. Chicks boy ka na, sir. Dili way, gig ka na sa gawas, nangita na, kasawahon nun. May patay. Lagi, way Ilan mo ka sa nun. edad, sir? Mga 25, 26, ingana. Puti kayo, mamis, chinito. Nga varsity pa di sa una. Di pa ka na, maayo kay mo shoot. Unsa man, akong tawagan karon. Dili Dili lang. Okay. Mauwa ka. So sayang pareha mo mga clingy ta tangon ingana wa. Ikaw, sir, ito yung ginahan mo sa babae. Na ideal girl. Wa mo ka ideal girl. Ako basta na spark. Kabaw ka ba perfecto sa kuan kaya kalibutan nga di ba? Mamagid, sir. If na-spark, then mugo ko na, pero karon pass lang sa ko. Focus na ko sa akong career karon. Nasakitan sa biya ko gikan. Okay.
So karon sir, wala kay ka-fling-fling, ka-char-char. Wala eh, pasa tanay. Huwag tayo assurance sana, unang fling-fling, ano eh. Pero- Sa pinakalasa, masakitan na dyan ka na. Tuo lang ako. Maging fling-fling lang sir, para di ka sakitan, di ba? Char-char lang. Sir, pero what if ma-fall siya na ako? Ang fling. And what if ako'y ma-fall niya? Lisod kayo. Labi na akong ma-attach ta. Lisod biya ka na. Sakit sa biya na. Mugid. Diba? Naka-tricycle ko na sir. Fling-fling Okay. na galit sir, na-fold. Ay! Na, Pero undang sir, ano ni andang? Pero why nahitabo niyo? Oh, wala sir. Char-char lang galit. Mugid may tabo. Okay. Wala. Kanang kiss-kiss lang. Ano? Awa, good, sir. Holding hands, Holding hands. Yes. So mga siyaw, mag-start na ta. Mag-start na daw si Miss Charlene o RF. And kana, init daw na siya. Medyo init. Sige. Pero di ka siya init. Pero kung iginit mo, musulti lang ko ha. Kung dili na mada. Huwag siya di mamahit. Okay, mamahit. And if ganahan mo ma-avail sa ilang services, PM lang mo sa ilang page, Skin 911 Central Mall. Hangad sir. Kuhan din, basta RF, mga pila din naka-oras mahuman siya. Kanang sir, 15 minutes. 15 Dahil na siya minutes sa... Okay. Kadil ka dyan, no? Abi na mga 1 hour. Ay, kato man tong with Diamond Pill din. Ano itong 1 mga hour kapin. 1 hour kapin. Hindi na siya buta. Manamis, no? Saan na yung Basta butang, miss? Hydro, sir. Haan sa taon? Hydrocortisone para sa redness na siya.
Hydro para sa ganito? Sa redness. Okay. So mga ito mga siya kumanara ka diotro kayo. And katong mga bubbly face diha if ganahan mo ma-firm and ma-tighten inyong kuan kanang face, i-try ninyo ang radio frequency diri sa Skin 911. Again, PM lang mo for reservation sa ilang page, Skin 911 1 Central. Dola diri sa email. So, mo ito mga siyaw, kumanadyo ang radio frequency and gituka no ko. So, mga siyaw, sunod na po till next time. Matugog ka diyo tali. Ciao. It's a prank! Dire, pwede matulo. Ala, nabali. Pero, mga siyaw, before ko mahuman, I would like to say thank you sa mga Skin 911 girls. Asa naman sila? Sila ba nga? Chicks kayo! Nako, ireto ni mo, Jud. Nadyo ko ireto ni mo. Varsity sa UB. Sige. Thank you, miss. Kisa kayo? Julian, oh. Kung single mo, nangita mo kuhan, pares, pwede ra sa siya. Julian, oh. Ayan. And mga isagog, thank you ni miss. Kita to? Julie. Julie? Oh. Ganahan ko siya kilay, oh. Single po niya siya, mga siya. Oh. Ano, uy ba na? Sorry. And thank you, mga isog, pasalamat ni Miss Charlene mo yun, assist na ako. Ganiha, and maoro to mga siya, di lang ako siya tagag-tip, gitawag og noy kulas. Bye mga siya, joke na bitawagaan ako tip. Bye.